So kanina nga lawa day no is dito day ko nag home service ani day sa Santa Filomena. Mo na nakita ko ni Ma'am day diha dapita sa St. Peter ba. Anyway, shoutout ko ni Ma'am Paringkay official no. Ug daghang kay salamat ma'am sa imong pag-comment ug sa imong pag-follow sa kuang Blue Up. Ug grabe na appreciate gyud ako ni ako mga followers bitaw kanang makaila sa kuha. Kay kung maulaw bitaw mo sa kuha ma'am no, mas maulaw sad pud ko sa inyo ha ani please la. Bitaw oy every time gali nga makitaan ko sa akong mga followers bitaw no. Ay grabe day maulaw jud kay ko sa tanan ana. Og super duper no is na appreciate gyud ako na og nalipay sad ko ba nga na-meet mo. Muna daghang kay salamat sa inyong suporta sa kuha please lang. Kay lagi wala naman ko nagdahom nga napay makaila sa kuha sukan nga na suspended tong akong account ka 300k followers. Pero in fairness day is wala pa sila nalimot sa kuha. Kay every time manggod nga mulakaw ko day no is adyo makaila sa kuha ba. Di man ko sikat day no day pero naapa jud nalimot sa piling gwapa oy. Anyway, nagriban lang day ko ani dito sa Santa Filomena no. Og dili day na ako ni first time sa Santa Filomena day no kay lagi day upat na masiguro kabuok ang ako ang natumba diri nga mapiling gwapa ay charot. Og mao ra day to no, bye mo oy.